Pilipinas, iisa lang ang radyo. Dito'y Pilipinas, may isa lang tiradyo. Sa Pilipinas, usa lang bay ang radyo. DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Our town, our radio, Radyo Natin. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Dalaygon ang ngalan sa Dios uban sa pangama sa atong mahal nga Birhen Maria. Ning atong pagsugod sa atong programa sa kahanginan, magampo kita. Gamhanan ug walay katapusang Dios, lig-unang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himo nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Aniya na usab kita mulanog uban sa dakong kalipay ning kabuntagon sa ikakatloan nga Domingo sa tuig sa simbahan. Sa tumang pagpasalamat, mapadayonon kita sa atong pagpanikay-sikay sa atong kinabuhi, dinuyugan uban sa kadasig sa dakong grasya sa Dios sa atong kinabuhi. Uban sa atong pagtamod sa pagpasalamat sa Ginoo, tungod kay kita aniya na usab magkauban sa kahanginan sa atong programa Himaya sa Dios, nga gipasiugdahan sa Holy Catholic Church, Diocese of Kansas, USA. Uban sa pagsuporta sa Missionary Brothers of Perpetual Help, nga gipalanog o gihatagan sa kahigayunan nga madungog sa kahanginan, pinaagi sa pagsibya ning atong sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval, Radyo Natin. Sa tumang kalipay, maayong buntag kaniyong tanan, mga igsuon sa kahanginan, sa mga kasuksukan o mga kilid-kiliran nga mga dapit sa biliran, Liti sa Visayas ug Mindanao, ug kung ugaling ganuyon ngadto sa Kamaynilaan, mga minahal nga katawhan sa Dios, maayong buntag kaniyong tanan. Sa ngalan sa atong programa nining pipila ka mga gutlo, ang Himaya sa Dios, kininausab ang inyong igsuon Melvin Clapano sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines, Diocese of Kansas, USA, o kasamtangang obispo sa Mindanao. Makig-uban na usab kaninyo diha sa pagpaambit sa buhing pulong sa Dios alang sa atong kaluwasan. Ato usab nga pagtamod sa atong makadagkuan sa simbahan sa pagtuo o sa atong simbahan nga gilangkuban nila ni Bishop Stephen Grinke, Arsobispo John Robar, Deacon Jaime Barili, sa Missionary Brothers of Perpetual Help, diha specifically sa Biliran, Lite, mga diakono, kaparian, o tanang kaobispuhan sa Holy Catholic Church, sa laing mga nasud, sa ingon uban kita kanila nining atong pag-inambitay sa buhing pulong sa Dios. Uban sa mga members nato sa Tagnipa Eagles Club, kang Kuya Vice President Jimar Lumahang, sa tanang mga kuya, ate ug bunso sa Tagnipa Eagles Club, sa dakong pagtuusab atong pangayoon ug ampuan ngadto sa Ginoo ang makagagahom sa tanan alang sa kayuhan sa atong mga sakit ug balatian, mga problema sa kinabuhi, sa natad sa pamilya, relasyon, finansyal ug sa tanang magihambi nato sa kaugalingon nga kinabuhi.
nga ang Ginoo muhupay ug muayo sa tanan ug mahibalik kita sa maayong kinabuhi, dala ang kalipay ug pagpasalamat sa atong Ginoong Dios nga gamhanan ug manunubos. Og sa dakong paglaom ug pagsalig atong malitok ang salmo sa madasigon nga pag-ingon, gihigugma ko ikaw Ginoo, akong kusog. Sa mga basahon ug sa atong basahon nga mulano diya sa iyang mga asoy uban sa mga sugid nga gilangkob ning Domingguha, sa mga basahon usab nga atong madungog sa unang pagbasa karong Domingguha, sa ikakatloan nga Domingo sa liturhikanong kalendaryo nga kinutlo gikan sa basahon sa Exodo, nagpadayag nga ang Ginoo ang atong tiunay nga manlalaban og tigpanalipod sa iyang katawhan. Siya ang mopakita sa palos ug hukom diya sa mga pagluib sa tao batok sa Dios, sa mga inustisya o mga pagdaog-daog o diya sa magisakmit nato nga makatungod o kabtangan sa uban. Usa kini kahimtang pahimatngon kanato nga dili kita magpalabi sa atong mga personal nga pagkinabuhi nga wala musubay sa bertud sa pagka-Diosnon ug nagtuman sa kabubuton sa Dios. Dili mo tugot ang Ginoo sa atong pagluib o paghikling kaniya sa atong kinabuhi. Dili uyon og supak ang Ginoo kung kita anaa sa pagpangdaog-daog, pagsalikway sa bili ug katungod sa uban, tungod lamang sa atong kinaugalingon nga mga buhat ug lihok nga naghatag sa kaalautan sa uban. Sa atong ikaduhang pagbasa nga kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonica, naghagit usab sa atong kinabuhi diya sa pagpuyo uban sa buhat nga tinud-anay alang sa kayuhan sa uban nga nagbarug sa kamatuoran diya sa gahom sa Espiritu Santo. Ang pagbuhat sa kamatuoran tungod kay kiniiya og lihok sa Espiritu Santo. Busa ang atong mga buhat usab tinuod og insakto alang sa kayuhan sa uban ug mismo sa atong kaugalingon nga kinabuhi. Mao nga ang pagdawat nato niini usa ka lakang sa pagpakaylap sa kaayo ug kamatuoran sa Dios, nga diin giila sa tanang katawhan nga midawat kaniya isip mao ang manluluwas sa katawhan. Daklit niini atong mapuy-an sa atong kinabuhi kay kini nga mga kamatuoran ug maayo nga mga buhat iya sa Espiritu Santo alang sa kayuhan sa tanan ug kadayganan sa Dios. Gipamatuod usab sa dayag nga paagi sa mga sugid saysay sa atong ebanghelyo nga kinutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo, nga ang Ginoo nagpadayag sa klaro nga pamaagi sa pagkinabuhi alang sa Dios ug sa atong isigkatao, nga diha sa atong kinabuhi dili mabulag ang atong kinabuhi gikan sa Dios. Sa mga sa unang pagbasa nga atong matamod ang hagit sa pagdawat sa Dios diya sa mga maayong buhat kay siya ang manlalaban ug tigpanalipod kanatong tanan, nga dili halayo sa iyang pagka-Dios ang iyang katawhan. Ug tungod niini kinahanglan usab ang atong pagdawat ug paghatag og bili sa atong isigkatao, mao nga sama sa mga apostoles nga sila naglihok ug naningkamot alang sa kayuhan sa uban. Gigayahan usab kita sa Ginoo sa pagdawat ug paghatag sa bili sa atong isigkatao. Kay ang mao ang atong manluluwa sa tanan bisan sa nagkadaiya nato nga kagikanan ug kahimtang.
mga usahay sa atong mabasahan nga himuon natong driver ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kay bisan maayo man o dili maayo ang dalan, siguro kita nga makaabot sa insakto nga padulngan o direksyon sa kinabuhi. Atong maabot ang maayo nga padulngan sa kinabuhi nga dili kita may salaag sa insakto nga padulngan. Kung dili uban diha sa Ginoo, makaabot kita sa atong katuyuan o tumong sa atong pagpakabuhi isip anak sa Dios nga Kristohanon. Busa uban kita sa pag-awit sa atong salmo sa madasigon nga pag-ingon ug atong malitok sa pag-ingon, gigugma ko ikaw Ginoo, akong kusog. Unang pagbasa. Kinutlo gikan sa basahon sa Eksodo. Ang maghalad ngadto sa laing Dios, gawas kanako ang Ginoo, kinahanglan patyon. Ayaw ninyo palabi-labihi o daug-dauga ang usa ka langyaw. Kay kamo usab mga langyaw man kaniadto didto sa Ehipto. Ayaw ninyo daug-dauga ang mga byuda o mga ilo. Kung daug-daugon ninyo sila, tabangan ko sila, inigpakitabang nila kanako. Og masuko ako pag-ayo, og patyon ko kamo, pinaagi sa gubat. Mabyuda ang inyong mga asawa, og mailo ang inyong mga anak. Kung magpahulam kamog sa lapi sa akong katawhan nga mga kabos, ayaw kamo pagpangayog tubo sama sa gihimo sa uban. Kung kuhaon ninyo ang kupo sa usa ka tawo, ingon nga garantiya nga mubayad siya kaninyo. Kinahanglan nga iuli ninyo kini kaniya sa dili pa mosalop ang adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Gihigugma ko ikaw, o Ginoo, akong kusog. O Ginoo, akong bato, akong kuta, akong manluluwas. Gihigugma ko ikaw, akong kusog. O Ginoo, akong kusog. O Diyos ko, akong bato nga dalangpanan, akong taming ang gahom sa akong kaluwasan, akong malig-on nga dalangpanan. Daigon ang Ginoo, mituwaw ako, og siguro ako sa akong mga kaaway. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Mabuhi ang Ginoo, og daigon ang akong bato. Bayawon unta ang Dios nga akong manluluwas. Ikaw nga naghatag sa dagkong mga kadaugan sa imong mga hari, ug nagpakitag kaluoy sa imong gidihugan. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonika. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayod. Nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi, samtang kami uban pa kaninyo, tungod lamang sa inyong kaayuhan. Giawat ninyo kami ug ang Ginoo, ug bisag nagantos kamo pag-ayo, gumikan sa iyong pagdawat sa mensahe. Nalipay lang gihapon kamo sa kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Tungod niini, nahimo kamong panig-ingnan sa tanang magtutuo sa Macedonia ug sa Gresya. Kay pinaagi kaninyo ang mensahe may tungod sa Ginoo ni kaylap sa Macedonia ug sa Gresya.
Mikaylap usab sa tanang dapit ang balita may tungod sa inyong pagtuo sa Dios. Busa wala na kinahanglan nga amo pa kining isulti kay sila mismo nagbalita giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo ug nga mibiya kamo sa mga Dios aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. Nagbalita usab sila sa inyong pagpaabot sa iyang anak na si Jesus nga moanhi gikan sa langit. Gibanhaw siya sa Dios ug siya mao'y magluwas kanato sa umaabot nga kasuko sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia, dalaygon ikaw o Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta. Kagipadayag nimo sa mga gagmay ang mga misteryo sa gingharian. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog sa mga Parisiyo nga ang mga Sadusyo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya. Ug unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod misulay pagbitik kaniyag pangutana. Magtutudlo nangutana siya, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong huna-huna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, higugmaa ang imong isigkatawo ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad niining duha ka sugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, sa atong ordinaryo nga pagpamalandong, nga atong maduki-duki, sa atong galamhan o gunahuna, karong ikakatloan nga Domingo sa atong Ebanghelyo, atong mahulma sa duha ka mga puntos ang atong pagpamalandong diha sa atong Ebanghelyo. Ang duha ka mga puntos mao kining mosunod. Ang una nga punto, Christian life is loving God. Christian life is loving God. Ang paghigugma sa Ginoo against sa atong gugma sa mga butang ug kahigayunan nga dili gugma gikan sa Dios. Ang ikaduhang nga punto, Christian life is loving others. Christian life is loving others. Ang paghigugma sa uban against sa gugma nato to hate, to take vengeance ug uban pa, ug gugma nga dili para ug haom nga tawhanon. Atong hisgutan ug hagpaton sa tinagsa ang mga puntos nga atong gilakbitan. Ang unang punto, Christian life is loving God. Christian life is loving God. Ang paghigugma sa Ginoo against sa atong gugma sa mga butang o kahigayunan nga dili gugma gikan sa Dios.
Busa ang atong Ginoo misaysay sa pag-ingon. Si Jesus mitubag, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang paghigugma sa Dios mao ang pagtuman sa pinakaimportanteng sugo sa Dios sa mga kagayunan nga anaa kanato. Usahay we become more loving and attached to anyone and to anything. Gahom, bahandi, influensya, kadungganan, kasagaran ang tao mas mahigugma niini. So God is telling us of not loving too much sa unsay walay kinabuhi nga mga butang o garbo para dili mapildi ang atong kinabuhi karon o sa umaabot. It is an act of detaching for attaching ourselves to God. Mga igsuon, ang atong kinabuhi giandama na sa tanan sa Ginoo. He has given us everything. Ang kahigayunan kanunay sa kinabuhi anaa kanato. Uban sa mga kahigayunan nato sa kinabuhi ato usab unta nga mahimduman ang atong gugma sa Dios. Mao nga sa pamilya, let us think about loving God sa matag usa. Kaysa malimtan ang gugma gumikan sa mga gugma sa mga butang, garbo, bisyo, kahakog, kamatapobre o kagarboso. Sa ingon nga pamaagi, maandam kita sa paghigugma sa Dios uban sa kaayo o kalumo diya sa pagpaambit kaysa paglunang sa kahakog. Mupatigbabaw unta sulod sa katilingban mismo ang kamatinud-anon kaysa pagpanglimbong o pagpihig sa kahigayunan sa uban. Magmahigugmaon unta kita sa Dios uban sa paghikling sa unsay dili magdala kanato sa kinabuhing dayon o kaluwasan. Sa unsay anaa kanato, dili nato madala atubangan sa Ginoo. Ug kay dili man madala, ipaambit gamita sa maayo sa ngalan sa Ginoo aron kita magmatuod sa atong dakong gugma sa Dios nga atong gibati at tubangan kaniya ug sa iyang katawhan. Ang ikaduhang nga punto, Christian life is loving others. Ang paghigugma sa uban against sa gugma nato to hate, to take vengeance o uban pa, o gugma nga dili para ug haom nga tawhan. Sa Ebanghelyo ato madungog ang pulong ni Kristo pag-usab. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una. Higugma ang imong sigkatawo ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad nining duha ka sugo ang tibok balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Kung sa ingon kita makahuna-huna ngang atong pagpakabuhi usa-usab kadalan diya sa paghigugma ug pagdawat sa uban sa atong kinabuhi. It is not much of loving material things, not of anyone's pride and hatred, pero ang paghatag og higayon of loving others sa atong kinabuhi. Sa atong kinabuhi, isip katawhan sa Dios o piniling katawhan sa Dios. Mahigmataunta kita sa makamatuuran nga ang atong Ginoo nag-aghat kanato of loving what the creatures of God and saying it to love the living things around us. Maghimo sa Ginoo nga naay pagbati sama kanato. Maghimo sa Ginoo nga naay kinabuhi mga hayop man o kinaiyahan sa mga tanom o tanaman. Dili halayo og bulag sa atong Kristohanon ang pagigugma sa atong isigataw.
Busa uban diha sa gugma ana ang paghatag og bili sa iyang kinayahan ug dignidad sama usab sa atong kinayahan nga giulagway sa pag-amuma ug pag-atiman alang sa kayuhan sa uban. Diya sa atong kinabuhi kung unsa kita, kung makaamgo kita sa atong pagkatao, mahinumdum kita sa bili sa pamilya, taliwala sa mga panagbulag, kayusahan batok sa panagbahin-bahin, kalambuan kaysa kalautan sa tanan. Busa atong paningkamutan nga mapadayon nato ang paghigugma sa uban sa atong kinabuhi, uban usab sa kinaiyahan, alang sa atong kayuhan ug kalambuan ug kadayganan sa Dios. Nahumana ang magutlo sa atong pagpakig-ambit sa pamalandong nining atong programa sa radyo, ang Himaya sa Dios. Atong pagpasalamat sa usag-usa sa atong pagahin sa panahon sa pagpaminaw ning atong tulumanon matag Domingo, ang Himaya sa Dios. Hangtod unta sa sunod nga Domingo, kita makapadayon sa pagpaminaw sa usag-usa sa mga buhing pulong sa Dios. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw ug pagpatilinghog sa buhing pulong sa Dios diya sa atong pagpamalandong. Sa ngalan sa Holy Catholic Church, Diocese of Kansas, USA, uban ni Bishop Stephen Grinke, Arsobispo John Robar, Deacon Jaime Barili, mga kaparian, diakon, mga kaobispuhan sa gawas sa nasud o sa tanang matuuhon sa Holy Catholic Church. Sa ingon, usab nining sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval, ang radyo natin, daghan kaayong salamat. Mag-ampo kita. O Ginoo, hingpita din ni kanamo ang gugma nga among naambitan ni ining sakramento sa imong pulong. Hugimo ang kining among pagsaulog ni ining imong balaang pulong magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O kini si Obispo Melvin Clapano sa Diocese of Kansas, USA nga puno sa pagpasalamat, magapanalangin kaninyo pinaagi sa labawng makagagahom nga Ginoo. Ginoo, itugod sa imong katawhan ang imong panalipod o grasya. Hatagi sila sa kayuhan sa kalag ug lawas, himpit nga gugma alang sa usag-usa, ug himua sila nga kanunay nga magmatinumanon kanimo. Itugod kini pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios, sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all.